mama, oy. Asa na magibuta ang kanding. Naabot na ng kalibunan. Kalibaw na biyo kaayo. Okay, malibang sa akwari. Malibang. Okay, tao. Ang problema ani ron. Wala hagunoy. Kandilang banglo-banglo. At least makapangilo. Agi. Kabugnawa man. Bugna ko taay na bay. Sa wakas kalibanggi ko. Pero igit magyod. Pero kuyaw-kuyawan dyan ko atong bugnaw ganina. Nga po do, kuyaw-kuyawan mataani. Bugnawa man. Uy, ngano mo ni Franking kadagan man mo maglanat og iro. Ngano makaprank? Kusog makay nang dalaga nimo, mura makaglanat og iro. Kanang-karaang balay ba? Naninitsit ako. Sus, kanang karang balay dira. Dugi na mangwega puyo dira. Klaro drop na kayo, basi igutom ra ka. Gutom. Sakto jud ka dong. Gutom naman gani. Ay, ang kwarta na yo. Mula mo na mong kwarta. 120 na mo ito yun, no? Oh, mas maayo noon, kay gamito na ako. Nya, atas ako. Honor ako ninyo. Nel, dong. Go. Ako anak. Muna mag-amang. Sige na. Lutong tayo. Salamat kay sa sagay imong gihatag nako. Wala na pagtutuman ako. Amin tayo, oy. Aw, mayo. Kay sakto na po na kung di. Salamat ah. Taydong. Kanina ra ta tinambay dire. Gutom naman kayo. Mas naksa dagway ta. Naabit ta kay kwarta diha. May patala. Tala. Kay, Tanawas Frankie. la, nabuhang mo ni si Frankie. Dugi nang way tao dira, nisulod pagyapon, nagkaon pa jug puto. Kasi nga na ni Muday. Di makamutingog, oy. Wapa kay kaday. As in. Taga-asa mereka. Hihinay. Istorya pa jud sirang usa. Matay ni si Frankie, murag kapas mo na maginintawana. Sayaw? Sayaw mong ganahan? Hala. Tindog. Wa na nabuang na si Frankie. Ke, sa isa pang kamo. Nabuang na si Frankie, gising sa'yo rag siyarang usta. Wa na. Apekto na gyang utok sa kapas mo. Tara. Sagdain na sa diya. Kay, masikitan po niya mapas mo.
Kapoy. Good. Nya. Oleh sa duway kuha kay sa buhaton. Balik ko nya. Okay ra? Nya, sige. Salamat na saging. Paano lagi Frankie dire? Bitaw. Mingaw man. Basig niyo ulit na. Tara. Lah. May pagkakapagod to bayhana sa? Puti pagi kayo. Matay kameraman. Binuang man imuha. Mupay batik tag na oh. Sibog ra gamay. Kana. Uya baka to na akong bayana no? Ganda-gandagan mas mautok. Uy, naman lagi mo. Malaki dira Frankie. Asa na mong gikan? Gikan, minamalitog pagkaon. Ay misa Frank. Kaunsa man katong karaang balay? Aw, kita rin muna ako. Nga, kita pa rin masang kauban nga bahay. Unsay pay? Mura magkabuang nito nagkaugputot. Nagsasayo, padyugag ikaw rang usap. Di, gyud. Mangilugay gyud mo. Ay di mong good Frankie. Wara jud ka kabalo unsay istorya alang balaya. Kay sa una man gud, naibay din ang nagpuyo nga nganlan og Yunis. Unya, na si uyab. Ibulagan sa siyang uyab kay napakasal sa lain. Dayon, nadunggapan siya sa likod. Aw, di ay. Nagkuha di siya PC kay maghikog siya. Unya, usa may natabo, namatay. Ay wa siya namatay. Kay nikinto man siya. Kay dili ko na siya kaginawa. Sumaw to, na-depress siya. Unya, usa ba ginamatyan niya? Ayang namatyan, napas mo. Kay way kaon-kaon. May pakahadlong ka na istorya agad. Pero, medyo kumatuon ninyo. Kaya mangilugay kimog na oh. Bahala mo diha, biyaan ta mo. Three, two, one, action. Ay, asa daw ikibutang ni mama, oy. Bugna ko tayo na, boy. Three, two, one, action. Bag ko, kagigit. May nalimot ito. Sige. Salamat ka, saging. Three, two, one, action. May pakakuyabang ko na istorya agad. Pero kaya... So, what's up mga bisakon? Kaon? Shout out niko sa mong mga viewers og mga reactors nam og mga supporters. Salamat niyong tanan. Og shout out ko ni Riaden Senjong og ni Honey Joy Stokomen. Og shout out ko ni Julius Tubo, og ni Cindy Vidal, og ni Ribsan Vidal, og ni Michelle Javier Luang. Salamat kayo. Og shout out ko ni Maria Teresa og ni Patricia Absen og ni Teresa Zuniaga. Shout out day ko ni Rick Bull TV. Og shout out day ko ni James Anthony Bisitolo, og ni Ken Esteves, og ni GR Stoconi, og ni Rian J. Ocampo. So mga Bisakol. please subscribe our YouTube channel Awaan Viners, and don't forget to click the notification bell para updated mo sa mga bagong video. Salamat.